Mingaw na kay ko ninyo. Mingaw na sab kaayo minhimo apo. Di ako na imong kaluha. Makigsulti ka? Sige. Sige. Leia! Diya imong kaluha! Diya sa phone! Pagdali! Ang imo ko nung kaluha! Sige, Leia! Sige, kaya ako kapasok dali! Nang imong angkol! Sarni, pagkasulti yun sa mga kaluha. Ang dilo na! Si Dong Leo! Oo? Hello, Dong! Delia. Kumusta naman ka? Ha? Wadi ka sultiin nilang lolo og ni Lola, Dong? Pagbisita nila diha sa believed persons? Day, sorry ka day ha nga. Tugod ako day. Kabuwag mas mong na. Unya na ko manaog sa pamilyang Mercader, Dong. Kalibyuhan ko na ang akong pag-asawa. Mas labing maayo day. Unya na kanaog. Kung ako na makuha ni mo. Alam na to. Kung di ba mauwaw si Carmi Mercader? Dong, ayaw lang gud pagbaton og kasilag. Isandig na lang sa Diyos ang tanan. Wala di ko siya mapasaylo sa gibuhat nako. Pwede mo siya mapasaylo sa kong gibuhat. Pero nimo nagipahiran kayag sa ug usasad gipasangin lang kanya ng laki. Og ako ang gibuhat ang instrumento. Kana ang di ko mapasaylo niyo. Makaamgo ra gihapon si Ma'am Carmi sa iyang kadautan, Dong. Day. Akong attorney si Mr. Murillo nag-prado kayo. Pero kabalak ka lang. Wala ako diha. Nalami plane ticket sa paglarga na mo. Giminaw na sa kaayo ko nimo. In kaso nga magapian ka, Dong ba? Pwede magkita ta dito sa Paradise of the Orient? Ha? Paradise of the Orient? Di ba? Mao man na ang bar ni Ma'am Carmi? Dili na po singer dito, Dong. Ako na ang tag-iya. Kita na ang tag-iya. Gipalit ni Lolo Bart. Ubusa nga na ako. Sige, Dong. Magkita ta sa Paradise of the Orient, ha? Ato lang ko magpaabot nimo. Sige na. Sige. Sige, amping mo diha. Okay, bye. Okay, sige bye. Kasurot tira gyud. Salamat ulan. Lolo. Nindot kayo ang akong gibati karon. At last, mahibalik na nato ang akong gikamingawan nga kaluha. Mahibalik na nato si Dong Leo. Unsa kay bation ni Carmi, no? Sa higayon nga magkaatubang na sila si Leo. Nagkamubo na ang panahon sa akong pagpuyo nilang Ramil. Yads, naaraman na nimo ba? Kung dili ka ganahan nga magbuwag mo ni Ramil, ayaw na lang mo pagbuwag. Ayaw lang gud kaguol, apo. Bitaw iha.
Lia, dili ka aming mag-goal tungod lang sa usa ka lalaki. Maog yun, Diaz. Tumana ang mando sa imong kasing-kasing. Kung asa ka malipay, then go! Pero Yads, nakaluwat na ko sa akong pamahayag. Manaog ko kung kapamatud-an ko nila nga wa ko makasa. Mo kinahanglan ko ng tumanon, Yads. Nya, no, Lola. Yads, mga to na lang ni Cristel ha. Kay mangandam sad ko para sa akong pagkanta sa KTV. Kibaw ka, sigurado yun yung dagang kayong tao. Talk of the town, daya tagabiin no, na okay yun ang mga tibok siya dyan, lulo. Na okay sa atong reopening sa Paradise of the Orient. Ayaw mo kabalaka, iha, Judy. Kay niami si Josephine, andam nga mutabang, nga mulambo ang inyong negosyo. Lolo, salamat kayo, Lolo. Lola. Salamat yun kayo. Kunya, yan. Ha, mga salamat kayo, mga sabi. Oh, sige, kay tuan na nagpaabot naman sa Sige na, driver ninyo. bless na ni Lolo o ni Lola, ha? Okay. Inang Judy, bless. Bless, daan. Ken! Oh, pare, di ay pare! Sige, Mari. Ito sa amin, ha? Ato mo. Bye-bye, Lolo. Ang driver ka na? Oh, ako na sila ihato dito, lo. Oh, sige. Bye-bye. Okay, sige, bye-bye. Opo. Bye-bye. Baby, now that I found you, I won't let you go. I built my world around you. I need you so. Pugngan ko siya niya gabi. Dili na ko gusto mo padayon siya kanta sa KTV. Tingaling hipit siya mawaan ako. Nahadlok gani ko mo confront niya. Tingaling mo desisyon siya nga manaog ning bayan. Dili ko kahimo nga dili siya makita. Mamatay ko sa kamingaw. Leia, mahal ta ka. Mahal kayo. Pero nganong padayon mo maggisagol sa lapok ang akong anak. Nagpakauwaw kang pakikrelasyon sa usa ka tiguang. Nagpakauwaw ka lang sa imong pagkatao. Naghugaw-hugaw ka lang sa akong pagkabana. Hello, Attorney Abeliar. Unsa man ka nang gikuha ninyong hired killer? Ha? Butalo! Sigurado ka, attorney? Nga nakapatay na natawhan og tao? Tingali bilag lamok may napatay ana niya. Wa ako magkomedya, attorney. O sige. Sa dili pa mo sahop ang adlaw, kinahanglang muhatag mo og good news nako. Nagkasinabot pa ta, attorney? Sige, Attorney Abeliar. Bye! Maihabog na lang ang mga kutling sa imong pagpakabuhi, Leo Delfino. Dili na madugay. Muatubang ka na ni San Pedro. Aron ayagon ang imong mga sahop. Adios, Leo Delfino. Ikumusta na lang ko kang Satanas. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga